May gabi sa tanan. Amen. So, magsugod na ta alang sa pag simba diha sa atong buhi nga Dios. Ang gihangyan tanan nga mamarog alang sa atong pagsugod. Yes, Jesus. Lord, salamat Lord God nining takda sa kagabion Lord nga maggihatag kanamo amahan. Salamat Lord sa kadasig sa matag usa Lord nga imo gidala diri sa imong balay alampuanan aron sa pagtigom aron sa pagsimba diha kanimo Lord God labaw sa tanan aron himayaon ka Lord God sa matag usa ka kinabuhi Lord. Salamat Lord sa imong pagkamayo sa amoa nga ikaw kanunay naga-protection sa matag usa namo ka family Lord God. Salamat Lord sa opportunity nga imong gihatag kanamo sa mga blessings Lord God nga imong gihatag diri kanamo Lord God. Bisan pa man Lord God sa mga kakulian Lord God pero wala ka na imong babag nga dili mi makasimba diha kanimo Lord God. Salamat Lord among surrender diha kanimo ang tanan Lord God. Ug ikaw ang mahimaya nining takna sa kagabihon Lord God. Yes Jesus. Thank you Lord. Atong simbahon atong buhi nga Dios. Atong isentro ang atong matag usa ka kinabuhi diha sa presensya sa atong buhi nga Dios. Jesus. Sa pagawit kanimo ni ako magapaubos magkataghimaya kadunggan ang pagdaig ni ako magahalad ako sa pagawit kanimo ni ako magapaubos naghatag-himaya kadunggan ang pagdaig Diyos Espiritu sad ka na ako Diyos Espiritu
para sa inyong kukupan ng kanamo, Lord. Thank you, Jesus. Sa pagkamahal mo, piling masukol, akala ko sa kumako, wala'y alamusan ang pagkakamahalan mo. Ikaw ang Diyos, ang alayang simbahon ko. Wala'y makarating sa pagkamahal mo, piling masukol, akala ko sa kumako, wala'y alamusan ang pagkakamahalan mo. Ikaw ang Diyos, ang alayang simbahon ko. Wala'y katapusan ang pagpasalamat. Ikaw ang nagaran, ako sa kamulan, ang grasya mo, o sa lupa mo, o sa pagkakamahalan mo, ang alayang simbahon ko. Wala'y makatanim sa pagkamahal mo, piling masukol, akala ko sa kumako, wala'y nagtapusan Ayun, mulukot yun dyan eh. pagkakamahalan mo. Tubos naman. Ikaw lang Diyos, ang alayang simbahon ko. Wala'y katapusan ang pagpasalamat. Ikaw ang nagaran, ako sa kamulan, ang grasya mo, o sa lupa mo, o sa pagkakamahalan mo, ang alayang simbahon ko. Wala'y katapusan ang pagpasalamat. Ikaw ang nagaran, ako sa kamulan, ang grasya mo, o sa lupa mo, o sa pagkakamahalan mo, ang alayang simbahon ko. Ang alayang simbahon ko. Ang alayang simbahon ko. Yes, Lord. Salamat kay Lord God sa iyong kabrahmanan na mahal. Amoy nagtaasin ka na mo, Lord God, sa pagtaling niya mo, Lord God. Salamat, Lord, sa iyong bumaling na mo. Wala ang mahimo, Lord, kung wala ka din ka na mo, Amahan. Kanitanan, Lord God, kita kami mo, anong lamang kami mo ang tanan timayaan ng kaluganan, Jesus. Thank you, Lord, sa opportunity, Lord, na ihatag din ka na mo. Sa matag usahan ni Ate Lord, salamat, Amahan, na ikaw ang Diyos na mo, ka pag-iya sa matag usahan mo na kinabuhi, Jesus. Thank you, Lord, sa iyong
himaya o pagdayig kadugkanan ang masatubuhin ng Dios. At tanang anak sa Ginoo iyong amen. May gabi ka natong tanan. Maayo ba ang atong kagabion? Amen. Maayo yun kay ang Ginoo nag-uban kanatong tanan. O atong aplihan ang pulong sa Ginoo diha sa kanang key verse ani niya kay naa sa 2 Chronicles 7:14. Atong aplihan yun niya atong dunganan yung basa. Nakita na ba ang tanan? Amen. Ingon diri ang pulong sa Ginoo nga sa 2 Chronicles 7:14. O kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangog ka nako sa dakong pagpaubos. Ug mubi sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila, ug pasayloon sa ilang mga sala, ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Mamarog ta, magampo ta. Yes, Lord. Thank you kay Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa namo nga niya karon Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw nagdala ka namo diri Ginoo nga safety. Salamat Ginoo nga usami Ginoo nga gidasig nga makadungog na pud usab kami sa imong pulong nga imong gipadala karon o Dios. Bisan pa kung giampo nga kanimo kaning 2 Chronicles Lord 7:14 Ginoo nga nagingon diha nga ang imong katawhan mudangop sa dakong pagpaubos. Imong pasayloon ang mga kasaypanan Ginoo. Ug salamat Ginoo nga i-bless ang matag usa. Kakasing-kasing namo o Dios nga walay laing makabalda, makapakgang sa among pagpaminaw Ginoo. Hinuon masintro ang among kasing-kasing hunahuna diha sa imong pulong Ginoo niini karong kagabhion Ginoo nga dili mahimong kawang ang among pag-ari diri o Dios nga maka kuan jud mi sa imong pulong Ginoo sa among pagpumauli Ginoo ug among ma-share sa uban Ginoo ug panalangini ni Ginoo nga Lord wala jud ako'y mahimo o Dios kung wala ka. Busa ikaw ang Dios, manulti karong kagabhion Ginoo, pinaagi ning pulong Ginoo. Kung kining tanan ako kaning gisalig nga kanimo, duwag himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang mga anak sa Dios mingong amen. Manglingkod ta. So ako ning tapikan ang pagpaubos kay mo man ay usa nga nakita mo gini gusto sa Ginoo nga kaning pagpaubos. Muni akong gitapik karon mga igsuon ko sa Ginoo og ako ning gitimahan ang pagpaubos sa kaugalingon mao ang pagtukod og relasyon sa imong mga igsuon. Kaning pagpaubos mga igsuon ko sa Ginoo. Dako gani kisa may makabuhat aning pagpaubos mga igsuon ko sa Ginoo. Katubang wala kaila sa Ginoo or gi-address man gid ni siya sa mga believers, mga Kristohanon. Kay sa wala sa Ginoo mga igsuon, dili gyud murag maihapra siguro ba ang makapaubos sa ilang kasing-kasing ba. Pero dire mo ni buluhaton sa Kristohanon nga pagpaubos. Kay ang pagpaubos mga igsuon ko sa Ginoo, mao ni pagtukod og relasyon sa imong mga igsuon. So, di man kita katukod og relasyon sa atong mga igsuon kung wala tay kasing-kasing nga mapaubsanon, di ba? Dili gyud oy kay nigsulti pa lang nimo niya lain na iyang itubag niya garbo sad ka. Katukod etag relasyon sa atong igsuon bisan asa ta dili oy ang usa jud nga makatukod tag relasyon ngadto sa atong mga igsuon sa unod, igsuon sa pagtuo kanigyong usa gyud ning pagpaubos. Amen ba? Akong kaning pulong nga pagtukod og relasyon buluhaton ni siya sa Kristohanon. Amen ba? Unya gani si Jesus
maoy unsa man, maoy head ani, maoy founder ani. Kay siya man gyud ang Ginoo, mapaubsanon siya sa grabe ka mapaubsanon ang atong Ginoo kay di ba sa gibuhat niya ang tanan. So grabe ang pagpaubos sa Ginoo aron gid ta maluwas. So siya mo'y founder aning kaning pagpaubos. So kita nga nakaila sa Ginoo, so kuan gyud kanang nanagod ang Holy Spirit nato, di ba? So naa gid tay pagpaubos. Kung naatay Holy Spirit, package naman na diha, pila man to kabuok ang Holy Spirit. So kung makulangan diha, mamalandong ta sa Ginoo kung katong fruit of the Holy Spirit kung naay kulang, so pangayoon na to sa Ginoo, Lord, kulang pa ko ani, tagay ko ani, inana. So Nag-ingon diri sa Juan 17:21. Naingon diri nga kay si Lord man jud, si Jesus man jud ang founder ni aning pagtukod og relasyon sa imong mga igsuon. So nag-ingon diri sa 17:21 nga nagampo ako nga mausa unta sila amahan, mausa sila dinhi kanato, sama nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo, aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy anaak, ikaw maoy nagpadala kanako. So kaning nagampo si Jesus ba nga mausa siguro ang atong pagbati, no? Isip igsuon ta diya sa Ginoo. Pareha anang imong igsuon kaning pulong mausa ba? Imong igsuon naa siya'y kabugaton, naa siya'y kaluyahon. Ya, mubati panalitan sa imong tapadira. Wala lagi to siya. Asa man to siya, no? Kanang asa man to siya. Buto nga mo ana di sa atong kagrupo nga. Kumusta na ka si ko ano? Wala na lagi ta kakita nga ni Simba. Makaana ta ba mubati tag kahingawa? Kay ingon diha nga igsuon diha sa pagtuo, magpangumustahay mata. Kita mga anak sa Ginoo, naagid nato ang kanang kahingawa. Nya kung usa imong gibati sa usa, gibati man niya ang kaluyahon, gibati man niya ang kanang kabugaton. So unsa may atong bation nga ingon anak ta sa Ginoo, di ba? Mabati sab nato kung usa iyang gibati. Kung usa iyang gibati, mabati sab nato. Amen ba? So inana na nga diha nagpasabot ug diha ti mailhan mga igsuon ko sa Ginoo nga naa kaniya ang kinaiya nga mapaubsanon. Kanang concern ba? Kanang naay pa nga care sa usag-usa. Diha na to makita gid nato nga kanang kay ang mapaubsanon ra magi makabuhat ana, di ba? Kay kung wala diha sa Ginoo, kung naay naman siguro yung mga kanang anak sa Ginoo nga kanang kuan ba kanang dili siguro kanang tanan ba nga naipagbati ana mo lagi na nga pangayoon nato sa Ginoo nga mudawang jud ta, magpaubos jud ta. Amen ba? So ang tugbang ra ba aning gitukod ni Jesus nga relasyon naapoy muguba og relasyon. Kisa man na siya nga manggubaay og relasyon. So walay lain si Satan mo na iyang trabaho. So kung atong basahon diri sa Jis apan ang katawhan mo anhi aron lamang sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag, may anhi apan si Jesus may anhi ako aron makabaton kamog kinabuhing madagayaon. So mao nay ang Ginoo nagtukod og relasyon sa imong igsuon, kanang igsuon sa pagtuo. So naapoy muguba. So kani si Satan nga ang iyang pag-ari mga igsuon mao ra jud ang pagpangawat, kanang pagpatay, paglaglag. Kabantay gani na siya nga grabe na kay kadasig ang tao. Iyan ang pangitaan. Iyan ang pangitaan ng matagak. So ang tao sad nalingla, imbes puno na siya sa pulong sa Ginoo, may nag-imuwali, may nag-imu hallelujah, di ba? Niya, wa nabantayi nga gihuong na di isang Satan.
Inana, sumunay bantayanan sa usa ka mga Kristohanon. Kay di man na siya gusto nga kanang mura man gini pagguba, pagpatay o pagpangawat, iya jung gubon ang relasyon sa usa ka alagad sa Ginoo. So kita kibalo naman ta nga muna iyang tuyo. Kanang kupot kita. Basa kita sa pulong sa Ginoo. Paduol kita kanunay kaniya. Kay muginta gani na awan ngisi na. Kay ang kana siya galibot-libot ra na siya. Kanang brabe siya leon nga way kaon. Ya, di man na siya makabasa sa atong kasing-kasing igsuon. Sa mga pulong nga mugawas sa atong baba. Amen ba? So kung naay mga pulong nga mugawas sa baba, kanang di maayo, susakyan day na. Di na nadadayang kaluyahon. Wa na din nga naman Lord nga ninaani man ko nga naaman ko nimo. Wala siya gabantay nga nakasulod na. So wala naman ay mahimo igsuon ko sa Ginoo kanang kaatbang sa atong Ginoong Hesus. So adunay diya sa atong tema mga igsuon ko sa Ginoo, ang pagpaubos sa kaugalingon mao ang pagtukod og relasyon sa imong igsuon. So adunay tulo ka punto diri mga igsuon ko sa Ginoo nga angay natong katunan karon kagabion. So naadiri niingon diri una, unsay maani sa mapaubsanong tawo? Ingon diri nga unsa kunoy anihon sa tawo nga mapaubsanon? Ingon diri nga luwason mo ang mapaubsanon. So niingon diri sa Salmo 18:27, naingon diri nga luwason mo ang mapaubsanon apan ipaubos mo ang mapahitason. So amen. So maunay usa nga maani sa taong mapaubsanon iyang luwason. O luwason niya ang mapaubsanon apan ipaubos mo ang mapahitason. So igsuon ko sa Ginoo, kung naalang gid kay kasing-kasing nga mapaubsanon, luwason ka sa Ginoo. Kung naagay kasing-kasing nga mapahitason, so wala gid nagi-address diya nga luwason gyapon sa Ginoo. So ang gikuan diri sa Ginoo kay luwason ra niya ang mapaubsanon apan ipaubos niya ang mapahitason. So bantayan na to na dili malikayan sa usa ka tawo nga or wala ka bantay ang tawo nga taas na siya. So bantay gyud kay ipaubos gina niya. Amen ba? Ipaubos gid niya ang mapahitason. So mautoy maani sa mapaubsanong tawo, luwason una, luwason niya ang mapaubsanon. So ikaduha sa maani sa mapaubsanong tawo, giluwas naingon diri sa Salmo 18:43, giluwas mo ako gikan sa masupilong katawhan ug gihimo mo ako nga hari sa kanasuran. Ang wala nako ihil kaniadto karon ako ng mga alagad. So sa kinabuhi maning David nga sa dihang daghan siya kaayog mga kaaway kaniadto. So ang Ginoo, kung nakitaan man sa Ginoo ang kasing-kasing ni David nga mapaubsanon siya, so unsay gibuhat sa Ginoo? Unsay gibuhat niya? Iyang giluwas si David gikan sa mga masupilong katawhan. Sa diya sa mabasa nato sa Salmo 18:43, iyang giluwas nga kaniadto kaaway ni Hering David unya karon alagad na sa Ginoo. So inana ang pabor sa Ginoo kung usa ka nga inana ang pabor sa Ginoo kung naay mapaubsanon nga kasing-kasing ang Ginoo muluwas. Amen. So ikaduha nga maani sa mapaubsanong tawo, ingon diri sa Salmo 25:9, ingon diri nga gitultulan niya ang mga mapaubsanon sa pagbuhat og matarong o gitudluan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. So usani sa maani sa mapaubsanong tawo, ang Ginoo mutultol mga igsuon ko sa Ginoo sa pagbuhat og matarong.
Iya jung tudluan. Nakitaan gani sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao. Kanang iya jung tudluan nga, iya gyung tultulan sa pagkinabuhing matarong ug sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Unsa may mga kabubuton sa Ginoo? Ang pagkinabuhi nga matarong di sa ayang atubangan, ang pagkinabuhi nga putli ug dili masaway, ang pagkinabuhi nga balaan. Kay balaan ang atong Ginoo nga gialagaran. Amen. Amen. So, makita na to igsuon ko sa Ginoo ang mapaubsanon nga tao ang pulong dili lisod. Kung ang tao gani nga mapaubsanon, di ba? Makakita man gid ta sa kanang tao nga moana ka sa Ginoo, Lord, na bless jud ko ani niya. Kay makita na to ba, ma-discern na nato kung kita usa ta kaalagad sa Ginoo, maka-discern ta kung kana siya mapahitason ba mapaubsanon. Amen. Na gibutangan gitag discernment sa Ginoo. So nindot kaayo ang tao nga mapaubsanon kay ang tao nga mapaubsanon makita nato nga ang tao mapaubsanon ang pulong dili lisod. So ang tao gani nga mapaubsanon, mga igsuon ko sa Ginoo, dili lisod duulan. Lisod ba duulan ang tao mapaubsanon? Dili jud na lisod. Kay kung duulan nimo na ang dili mapaubsanon, wa pa gani ka kaistorya sa imong tuyo. Gibalibahra na ka. Kuan na ka nga, ay wala oy. Pero kung mapaubsanon gani siya, kay balo makiangayon gid na. Amen ba? Amen. So dili lisod sa duulan, nya dili pud siya lisod sa panginabuhi. Kay ang Ginoo nag-provide kanunay sa mga taong mapaubsanon. So dili siya mag-apa sa kanang unsay gikinahanglan nila matag adlaw. Inig tan-aw na gani, oy nayot-yot namang sakuhan. Dili siya lisod ana, hinuon makapanghatag pa. Kaning mapaubsanon nga tao nga gikahimutan sa Ginoo, makapanghatag pa, maghinubra pa. Kay ang pabor sa Ginoo naaman kanunay. Amen. Amen. So dili pud siya lisod sa kahimtang. Dili lisod, makaingon ka nga dili man tinuod na sa inana ka kurtahan, no? Pero makita na to, grabe yung kamalipayon. Dili sa lisod og kahimtang ba? Mao bitaw nang giingon diha nga ang pinakuno ka dato kaning naay Ginoo. Amen ba? Amen. Kanang kapusmas mga butang pero dato kag kasing-kasing kay nakailagas Ginoo. Amen. Unya, dili pud lisod sa pagkaon. Maghinubra pa. Kaning mga taong mapaubsanon, mutingala ka nga, oh Lord, mutingala ka nga, kaning sudana, murag miagi pa ning adlaw. Hantod karon, kanuna yung gibubuan sa Ginoo. Amen? Amen. Inana ang panalain sa Ginoo. So nindot kaayo ang maani sa tao nga mapaubsanon, mga igsuon ko sa Ginoo. Iyang luwason, iyang gitudluan sa panginabuhi. Mo bitaw nang giingon diha nga sa pamaagi ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 7:7 na giingon diha, pangita kamo. O kanang pangita kamo og kamo makakapla ay panukto kamo o kamo ablihan, pangita kamo o kamo makakaplag kay nagloading akong cellphone, pangayo kamo o kamo hatagan ato gunay basahon bigay murag nagkayuring gid ani kani kuana kay nga verse na to, mga igsoon ko sa Ginoo. Ingon diha nga mao ni pamaagi ni Jesus sa tao nga adunay kasing-kasing nga mapaubsanon. Amen. Ingon dira nga pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Amen. Nindot kayo ang mga pamaagi ni Jesus. Nanok mangayo ta, hatagan ta niya. Kanang hatagan, pangita kamo og makakaplag og panuktok og iyang pag-aablihan. Muna ablihan niya ang tambuanan. So saan pod na to pag kakaplag kung di ta mangita. Di ba? Kung magyaka ra ka diya sa balay, nabitaw nay kanang sa panahon mangita kag trabaho.
Murag makaana ka ba nga dili man ni qualify na ko oy. Kanang ang gipangita nila dili gyud qualify na ko pero nganong gihatag man na Lord. Kay nakitaan ka sa Ginoo nga mapaubsano ng imong kasing-kasing. Amen. Sinana ka maayo ang Ginoo mo na sikreto diya paubos ra kita igsoon. Ya ikaupat nga maani sa mapaubsanong tao diya sa Isaias 66:2. Naingon diha, ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako kining tanan. Nag-ingon ang Ginoo, apan akong kahimutan mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon og mahadlokon sa Ginoo. Mao nay upat nga anihon sa tawo nga mapaubsanon nga kasing-kasing gikahimutan siya sa Ginoo. Ang taong mapaubsanon, mahinulsulon og mahadlokon sa Ginoo. So ang taong mapaubsanon sa diha nga dili malikayan nga naa say mabuhat nga dili maayo, mahinulsol din siya. Diha sa paghinulsol dili nabalikan. Inana ang kasing-kasing sa taong mapaubsanon, unya adunay kahadlok sa Ginoo. Kung aduna tay kahadlok sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo, di kita kabuhat og dili maayo sa iyang atubangan. Amen. Maulaw ta. Murag dili ko ayaw ko na sa murag makaana ka, ayaw ko na sa world. Murag makaana ba? Nga di na ko gusto magpakita. Pero dili kalikayan nga naitaw nga murag patay mali lang ba? Inana, murag wa. So, iyahaman na. So, mo gani na nga muna nga kita mga Kristiyanon ang pagtabang mao ang pagampo. Amen ba? Amen. So matud diri sa ikalima nga maani sa taong mapaubsanon. Diri makita sa Mateo 5:5. Usani nga anihon sa taong mapaubsanon diri sa Mateo 5:5. Ingon diri, bulahan kay maila ang tibuok yuta. So usani nga anihon sa tawo nga mapaubsanon, bulahan siya kay maiya ang tibok no yuta. Dili ingon nga iyahagi na tanan kanang yuta nga akong gibuhat imo. Kanang bulahan ta ba kay kanang makaadto tag laing lugar, nga maka-share ta siyang pulong, maka-share ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Inana, makaadto batarog asa to bujol. Naabot dito. Murag mo inana ang akong pagsabot pero sa inyo puno lang yun mo unya. Unya inana ang maani sa tawo nga mapaubsanon kanang maila ang tibok yuta. So pasabot diha nga usana ka pribilehiyo nga makashare tas iyang pulong kung asa ta dadon sa Ginoo. Amen. Ikaduha nga pagpaubos sa kaugalingon mga pagtukod sa relasyon sa Ginoo. Ikaduha, mga ilhanan sa mga pahitason. Katong una na to kay mao man toy anihon sa taong mapaubsanon. So sa ikaduha kay ilhanan na ta, ari na ta. Usa may ilhanan sa mga taong mapahitason. Una, dili matudluan og imong istoryahan mo insist. Una ilhanan sa mga taong kanang mapahitason ba? Kanang ang tao butang ta usa siya ka leader ug asa siya nga leader, unsa nga leader ang iyang gilideran. Unya tan-aw nimo naka-suggest ba nga angay ba nga i-suggest ya dili gid siya maminaw. Dili gini siya minaw kay sakto iya ha. Sakto. So nabilong di na sa mapahitason nga kasing-kasing. Amen. Ingna imong tapad wala na diri ha. Dili kita mag-insist ha. Patudlo kita kay ang mga anak sa Ginoo magpatudlo. Amen. Unya ikaduha nga ilhanan nga mapahitason mo ni. Ikaduha nga ilhanan sa mapahitason. Sayo pray pangitaon. Hala. Tao ganing mapahitason. Sayo pray pangitaon. Naakay na buhat nga maayo persang daghana. Butang ko og kanang papel, banpipar. Butangin nagtudlok dia. Unsa may makita? Ang tudlok dili na makita ang katong imong maayo nga persang daghana gibuhat ang makita ang katong imong sayop. Hala kuyawa no.
kuno sa itong kasing-kasing una-una, wala batak inana. Nga, ang sayo pre nakita, unya ang nabuhat nga maayo na Iris. Muna nga kita, maningkamot kita nga, maningkamot kita nga, walay makita nga mapandulan sa tao. Arong dili mairis sa hunas tao ang imong nabuhat nga maayo. Amen. Amen. Ikatulo nga ilhanan sa mapahitason kusog mga tarungan. Lah, kani diing tao nga kanang naay kinaiya nga mapahitason kusog mga tarungan. Kana bitong nasakpan nimo? Nasakpan nimo siya. Ikaw nagyud mismo nagkasakop. Unya, pagtuon niya ba nga nasakpan ba nimo karon di ini mo nasakpi niya sila kung wala ka kita nimo. Wala sila kibalo ba nga nakasakop ka. Unya gitambagan. Unya karon nangataruan pa. Ikaw pa'y gilain? Sa hustisya na. Hala, kuyawa no. Muna iti mailan, magarbo ang kasing-kasing sa tao. Kung kanang imbis mo luhod siya ba, paubos siya. Ay, nabilong manoon sa mapahitason, ing nawala na dire. Amen. Ikaupat nga ilhanan sa mapahitason. Ikaupat, mapintas og kinaiya o pulong. So, kana bang grabe kayo mga sinultian, mga pinulungan, barag og ang iro pa dili na mukaon, di na makaog iro ang batasan. Diri na nabilong sa mapahitason nga kasing-kasing. Amen. Salamat sa Ginoo nga wala gina dire. Wala po jud na nato nakita dire sa matag usa nato kay bag-o naman ta. Amen. So ikatulo nga kuan una, unsay maani sa mapaubsanong tao. Ikaduha, mga ilhanan sa mapahitason. Ikatulo, unsaon pagdaog sa garbo. Saan man nimo pag una-unaon ko na to, unsaon man ito pagdaog sa garbo no? Una, ang kuna ang sayop. Puro makadaog kas garbo. Salambon nga nakasala, di pod mo angkon. Mo garbo magmaayo. Muna nga, ang kunon ang sayop, kitabangan ka. I-comfort ka sa imong mga igsuon. Di ka pasagdan. Tabangan kag bakon. Kuan man kayo, tingkag maging dunggan. Di man mo angkon. Muna, ikaduha nga, pagdaog sa garbo, wag tanga ang pangatarungan. So, wag tangon jud kay damor ka mga tarungan, damor ka makasala. Maghilom na lang. Unsa to Pastor Tito? Paghilom. Ikatulo nga pagdaog sa garbo, bansaya ang pulong pamalandong. Arong makadaog tas garbo ba? Before ka musulti, mamalandong ka. Nga kanang angayan ba na ko na isulti og dili? Nya magpasalamat pa ta kung tudluan ta. Dili kay gibutang natang alagad, di na magpasulti. Di na kay naatas katapusang adlaw, kuyaw kaayog ang imurang gisangyawan mi na langit. Ang ikaw nagtudlo, wala. Na kuyawa. So, ikalima nga pagdaog sa garbo, isurindir sa Ginoo ang mga kaugalingon. Ato gyung isurindir ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ing na Lord, wala jud ko'y mahimo. Lord, tabangi ko nga pagkuha ni ini. Makigstorya jud ka sa Ginoo nga di ko ni kaya Lord kung ako ray mo kuha ani. Ikaw ra gyud Lord ang makakuha. Di ba matingala ta nga halain ato mo kung sa una no. Unya karon dili na lagi. Praise the Lord. No? Hallelujah. Isa ikaunom nga unsaon pagdaog sa garbo, ayaw kalimot nga naa na nimo ang Holy Spirit. So sa panahon nga naay garbo. Lord, gibutangan naman ko ni mo Lord og Holy Spirit. Usa man tong naa sa Galacia. Memorize magid na nato, memoryado magid na nato. Amen ba? Amen. Duha man. Naa diha sa Galacia biatong basahon be kay parang kuan jud ba? Para sure gyud. Galacia 5 man siguro to. Kani akong cellphone ba kay loading. Kaning 5. Galacia.
Sa to ha. Galacia 5, 22 to 23. 22. Oh. Ha? 22, 23, no? O, dili, Genesis man eh. Usa, basa ako no, pastora. Amen. Package yun na mga igsuon ko sa Ginoo. Muduo arong madaog nimo ang garbo mga igsuon ko sa Ginoo. Ayaw kalimot nga naa na nimo ang Holy Spirit. Naadya tanan. Naadya tanan. Usa na nga kung naata na kanang dili man sa ingon dia nga ang pagpamunga lang kanang nakadala kag kalag diha sa tiilan sa Ginoo kana mo pinaka-importante gid ayo nga manala magitag kalag kay unsa man inig atubang nato sa Ginoo dito maghayon ra ta nga nakita man dito tanan sa libro sa binuhatan nimo naa man dito tanan kani siya nakadala og kalag so di ba unsa toy promise saad sa Ginoo nga burag sa purong-purungan nato sa Daniel nga kuan kanang inana siya. Mingo, naanagod ang Holy Spirit na to. So, package yung gid na. Tigid na to kalimtan nga. Muduaw gani ana si Mr. Garbo. Ingna nga, naana ko ang Holy Spirit, Lord. Di na ko anip. Di na kita rebukon gini mo. Lord, tabangi ko ato Lord nga na ato nga dili mo kuan ang kuan kaning muduaw ang si Mr. Garbo ayaw kalimot nga naa na kay Holy Spirit nga gibutang sa Ginoo sa dihang nakatikang ka diya sa pagbautismo gibutangan man kag Holy Spirit sa Ginoo mo nay dakong kuan diha kay kung naa diha tanan ang kuan giya sa Ginoo Holy Spirit. So akong balikon mga igsuon ko sa Ginoo unsay maani sa mapaubsanong tao mao to nga luwason naaman tay tulo ka punto nga atong gikatunan karon kagabhion luwason unsay maani sa mapaubsanong tao luwason mo ang mapaubsanon ikaduha gitultulan niya ang mapaubsanon niya ikatulo kanang kuan kaymutan sa Ginoo ang mapaubsanon og mahinulsulon og mahadlokon sa Ginoo kaymutan. So sa ikaduha nga ilhanan sa tao nga mapahitason og unsaon pagdaog sa garbo. Salamat ko sa gamay nga testimony mga igsuon ko sa Ginoo. Sa akong kinabuhi mga igsuon ko sa Ginoo kaniadto mga igsuon ko sa Ginoo katong mayon ko grasya ra gid sa Ginoo nga nakaila ko niya ba nga edad nako mga 20 sa diyang gikasal mi ni pastor dayon mao to nagkuyog mi niya nangalagad sa Ginoo. So mapasalamaton jud kay ko sa Ginoo kay inanang idara ba batanon pa nakailas Ginoo. Maluoy taon kisa na nang karon nga kango na wala na intay kusog ba una na lega abtik pero ang lawas di na mada. So bless kaayo ta mga igsuon ko sa Ginoo nga sa atong pangidaron karon nakapangalagad ta ato jung ihatag ang the best ngadto sa atong buhi nga Dios kay dili ta mahibalo ba si Lord na gyud ang nakibalo sa atong kinabuhi. So last nako nga verse diri sa Santiago kuan 4 Gs nailas na ko nga verse diya Santiago 4 Gs naingon dira nga pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo og bayawon kamo niya. Amen. Magpaubos ganita atubangan sa Ginoo sa tanang panahon bayawon ta inigbalik niya. Iyatang isifte kung naabtan ta sa Ginoo nga buhi pa ta tumatik tibok na tong pagkatao dala na iya kita naagyoy pabor ang mga tao nga mapaubsanon. Amen. Dog himaya ngadto lang sa atong buhi nga Dios.
Bisay prayer, wala kasi. Kanang kuan sa FB. Amo ni sa. Oh, dara der. Suwat na day. Mora ni. Amen. Adto ta sa ato ang sa atong mga prayer request karon nga kagabhion. So mo to no nakadungog ta sa wali sa ato ang pastora nga kanang about sa mapainubsanon o sa mapahitason nga tao. So karon aradto ta sa ato ang pagduol sa tong Ginoo. Una nga ipaampo si Pastor Gideon ang complete healing kayuhan sa acid ug hilanat nya og sa iyahang wali karong December 12 sa Kugon Pardo nga mamuhat ang Ginoo anang adlaw. Nya sa live streaming kada adlaw og sa tanang mga nagsunod ani nga live streaming. Day number 2, music team kusog kadasig ug kalig-on. Mabalik ang Bible study kada Sabado nya. Ang song lead this Sunday kay si Giselle Lachika. Unya magpaampo Fuentes, Lim, Bustilio family nga ang tanan mga lagad og makaila sa Ginoo. Complete healing sa akong auntie si Auntie Gigi Bustilio sa mao gihapon unya sa akong lola gihapon ni Elvira Fuentes. Unya number 5 kay FB live namo ni Kerwin. Unya giya kadasig og kaisog sa pagwali. Unya ang Bible study ni Kerwin sa Labangon atong iapil sa pagampo. Ato pong iapil sa atong pagampo ang De Villares family number 7 padayon sa pagpangalagad sa atong buhing Dios. Silvano family kusog kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad. Bible study sa panimalay ni Sister Rosie Villa Espin og Sister Leonesa og sa Ariola family. Atong iampo usab ang matag nasud og pangulo og ang tanan nga anaa sa gobyerno og sa umalabot nga eleksyon. Unya, number 11, John D. Sarvida mobalik sa pagpangalagad sa Ginoo. Sarvida family og mga pag-umangko na mobalik sa pagpangalagad. Dayon, Bible study, gikan sa Lunes ngadto sa Miyerkules na ang Ginoo maghatag og mga mensahe og Bible study sa mga youth. Sa Tarcom ni, Pastor? Sa Tarcom. Ito yan po. Oral family nga pagpadayon nga kadasig o kalampusan sa kang Pastor J-Boy nga wali niya ugma sa party sa kauban niya sa mga taxi driver. So ato appeal si Pastor J-Boy nga muwali siya sa iyahang makauban sa sa mga taxi driver. Unya kanang 15 among iampo sa atong Ginoo nga ang among mga problema upayon og magmalig-on og among pamilya naghiusa og kami mobalik sa Ginoo nga tibok kami nga pamilya hupayon og huwag tangon ang among mga sakit. Kinsa ni nga pamilya? John sa to pamota sa kanday. Johnson family o kinsa ni nga family? Johnson family ra. Family usara ni. Unya si pamilya Herbito pray nga ang Ginoo maghari sa tagsa-tagsa ka kinabuhi nga ang tanan maluwas o madasig sa pagsimba ug proteksyon og
provision nga magpadayon gyud sa pag-alagad sa Ginoo, ug si Josel pray sa iyahang boarding house. Ang Ginoo maguban og proteksyon tagbuon ang iyahang pagipangandoy sa kinabuhi nga mahimong nurse. Dayon 17 family Butay and Sarvida pray padayon sa pagpangalagad og maayong panglawas sani nga og kadasig unsa ning kalipay mo ni kalipay kadasig o panglawas kalipay kadasig unya gikan sa atong mga viewers from Josefino Paran muubos ang BP high blood po di ay siya si Kuya Josefino sumubos ang iyang BP niya June 5 naman dire ay pong gisuwat sa live dili mabahin ang pagtuo sa mga Kristohanong tungod sa vaccine kani importante jud ni maghimo mig live ani so ato ning hapinimin ninyo sa mga pag-ampo nga maghimo mig outline about sa kanang about aning panglantaw sa Kristohanon sa vaccine. Unya Rose Datuonyo complete healing sa iyang pag-umangkon nga si Arjen Joy Paginado sa iyahang gibati sa panglawas. So complete healing daw sa pag-umangkon ni Rose Datuonyo. Wala nilain? Ay, ang South Hills po dahil atong iampo. South Hills, ako yung suwat dere. Kinsa ni si Fidel Broca. Niya na siya nga. Mayong gabi, pastor request ko, pastor, tagaan mi og malahutayong pagpangalagad og kalinaw kanunay pastor. So, yan po na to ang mga kabarubyas man ni sila. Kabarubyas compound, silang Fidel og silang kuan tinang kanang tagaan sila malahutayon nga pagpangalagad og kalinaw sa ilahang pagpuyo. Unya Renel Dolingoy maayong gabi sa tanan Kristohanon. Josefino Paran mananino. Mahingpit nga maubos ni Raquel sa banal sa tanan nga kadasig sa pagpangalagad og sa among Bible study ugma ang Dios magpanalangin sa tanan so ato yan po ang sa banal family nga kanang kuan kadasig sa pagpangalagad niya ilang Bible study atong iyan po unya si Rose Datuonyo mananino kinsa pala Rachel prayer request Natalia Ibon prayer request ko nga ang atong bansang Pilipinas sige nanani sa atong prayer request nawagtang ay ato sa to pag-hold nga comment Christmas party no Christmas party December 19 dayon kasal kanya balsumo man si ko balsumo wedding ko no December 16 2021 okay 2021 dayon koan atong yan po ang South Hills kusog kadasig kalipay unsa gito yang kuan sige kusog kadasig kalipay Florinda Sentina family sige so ang COVID sad sa tibuok kalibutan atong yampo kanunay natong yampo apil nga kanang kuan nga kanang mugamay na ang mga cases niya may tagwala na yung mga variant nga mo kuan gyud mugawas sige adto ta sa atong mga pagampo kung gyud tanan sa pagtindog og ato ang daygon natong buhi nga Dios uban sa pagpaubos uban sa kalipay ato siyang duulon karon nga kagabhion uban sa atong mga pagampo
Yes, Lord. Salamat, Lord God. Daghang salamat, Lord, sa imong kaayo, sa imong kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, ani nga time nga nakaampo mi, Lord, nakadayig mi, Lord, nakasimba mi diya kanimo, Lord God. Nakailami nga ikaw, Dios, buhi. Salamat, Lord, kay doon na mi Ginoo nga kadangpan, Lord God. Ikaw naghatag ka na mong paglaom, Lord. Kusog kadasig, kapis kay sa panglawas, Lord God, nga makakuan mi, Lord, makaampo mi, Lord, sa mga kaigsuunan, Lord God. Lord, una sa tanan among gidala di kanimo sa among pagampo, Lord God, si Pastor Gideon, Lord God. Complete healing, Lord God, sa iyahang hilanat, Lord God, ug sa iyahang kanang acid, Lord God, ug sa iyahang dugo, Lord, sa iyang high blood, Lord God. Among gihinginlan, Lord God, ang buhat sa kaaway sa iyang kinabuhi, Lord God, nga dili kini mahimong babag, Lord God, nga dili siya makatuon sa imong pulong. Labi na gid, Lord, kay naa siya speaking engagement, Lord God, karong December 12, Lord God. Lord, gamita si Pastor Gideon, i-bless siya, i-sustain siya, Father. Ikaw ang Ginoo, mag-ayo kaniya, maghatag og instant healing sa iyang kinabuhi, O Father. Dasiga siya, Lord God, ug tabangi siya kanunay, Lord God, nga musunod gihapon nimo, Lord God, ug Lord, mo uban di kanimo kanunay, Lord God, uban sa kalipay, Lord, uban sa kadasig, bisan sa mga pagsulay, Lord God, nga mutuyo nga pukanon siya, apan, Lord, ikaw ang Ginoo, maglig-on kaniya, mag-bless kaniya, ug mag-ayo kaniya, O Father, uban, Lord, sa iyahang anak, Lord, si David, si Asap, silang ilahang tibok panimalay, Lord God, ikaw ang Ginoo, manulti, Pastora Russell, Lord God, sa iyahang mga pagumangkon, Lord, iyang igsuon, ikaw ang Ginoo, mag-bless sa panimalay sa among pastor, Lord God, maghatag kag kusog, kabaskog, kadasig, kapis kay sa panglawas, tagbuon nimo silang gikinahanglan, O God. Lord, amo sang ginapod kanimo ang kadayadlaw niya nga live streaming, O Father, kusog, kalipay, labaw sa tanan, wisdom, Lord God, sa iyahang pag-live streaming, sa iyang mga gimbuhaton, Lord, sa kuan, Lord God, sa FB Live, Lord God, ikaw ang Ginoo, mag-sustain kaniya, magpahiluna, Lord God, sa iyang mayong panglawas, O Father. Lord, amo sang ginampod kanimo, God, ang music team, Lord God, kusog, kadasig, ug kaligon, Lord God, ngari sa Opera, sa South Hills, sa Tarcom, O Father, Lord, amo ginampod kanimo specifically ang Opera, Lord God, nga mobalik na, Lord God, ang among Bible study kada Sabado. Tabangi mi, Lord, nga mahiusa di kanimo uban sa kalipay, Lord God, nga dili lang kay sa music ang among maplaktisan, kundi dili, Lord, maka-Bible study mi, mahiusa mi di kanimo uban sa kalipay, Lord, uban sa kadasig, Lord God, maka-Bible study mi, Lord, mahiusahon mi nimo, Lord, i-bless mi nimo, O Father. Among gyampo di kanimo si Giselle Chika, Lord God, uban sa iyang bana Mark La Chika, ilang anak, baby Jai, Lord God. Ikaw, Lord, maghatag og wisdom kang Giselle, Lord God, maghatag og kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas, Lord, nga makapractice mi, Lord, sa praise and worship, Lord God, inig ka Sunday sa gabi, Lord God, ikaw ang Ginoo, mag-bless ka Giselle, mag-sustain kanila, Lord God, even sa nilang Limuel, Lord, nilang si Jibaha, Lord God, namo ni Kerwin, Lord God, ug sa tanan, Ate Crisel, Kuya Joey, sa tanan, Lord God, mga backup, Lord God, si Ellen, si Aljon, Lord God, silang Hyacinth, Lord Father, even sa mga mag-projector, Lord God, silang Chantel, Lord, silang Shane, Lord God, ikaw ang Ginoo, mag-bless, mag-sustain ka namo, Lord God, magpanalangin ka namo, Father, tabangi mi, Lord, nga maka-perform mi, Lord God, magamit ang amuang mga talento, Lord God, sa imong kahimayaan, sa pag-glorify di kanimo, sa pag-honor di kanimo, Lord God, ikaw ang Ginoo, mag-bless sa among music team mo, Father. Lord, among giampo di kanimo ang Fuentes, Lim, Bustillo family, Lord God, nga kanang magkahiusa, Lord God, sa pagpangalaga di kanimo, ang uban namong mga kaparantihan, Lord, nga wala pa sila nakaila di kanimo, gamita mi, Lord God, nga magsangyaw sa imong pulong, gamita mi, Lord God, nga magpadangat, Lord God, sa imong mga mensahe ngadto sa kanila, Lord God, tabangi mi, Lord, tagai mi kusog, Lord God, nga makapangalagad mi diha kanimo, Lord God, diha sa among panimalay, Lord, mahiusa mi, Lord, ug labaw sa tanan, Lord God, ikaw ang matuboy, ikaw ang mahimaya sa among kinabuhi, O Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo ang complete healing, Lord God, and tigigi, Lord God, Lula Ilvi, Lord God, ikaw nasayod sa sitwasyon sa ilang mga panglawas, O Father. Lord, dasiga sila, Lord God, nga dili pa nimo sila, dili pa sila nimo kuhaon, Lord, makapangalagad sila da kanimo, Lord God, makapangalagad sila uban sa kalipay, uban sa kadasig, liguna ang ilang kasing-kasing, liguna ang ilang hunahuna, Lord, tabangi sila, Lord God, nga kanang mamaayo sila, Lord God, ug makaila sila da kanimo, Lord God, they will know you as Lord and Savior, O Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo, God, ang
FB Live na namo Lord God ni Kerwin Lord God nga ikaw ang Ginoo, magtabang ka namo Lord, maghatag og giya kadasig og kaisog Lord God sa pagwali o Father, especially Lord sa among topic Lord God nga about sa vaccine o Father, among giampo da kanimo Lord, magkahiusa ang mga Kristohanon Lord uban sa pagtuo, uban sa pagdayeg da kanimo Lord God nga unsa may stand na mo ani nga vaccine o Father, tabangi mi Lord nga ug giyahi mi God nga kani Lord God malid Lord God ang mga Kristohanon Lord sa unsay paglantaw na mo Lord God aning COVID-19 nga vaccine o Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo Lord God ang Bible study ni Kerwin sa Labangon, ikaw maghatag kusog, kabaskog, kapiskay, kadasig sa panglawas o Father, labaw sa tanan Lord God ang iyang mga gipang Bible studyhan dito, mga pag-umangkon, mga kaparintihan o Father, adunay kausaban sa ilang kinabuhi, adunay sila kalipay Lord God every time mag-Bible study, dasiga sila Lord, i-bless sila, i-sustain sila, tagbuhay lang panginahanglan nun o Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo Silvano family, kusog kadasig sa pagpadayon sa pagpangalagad Lord God, tabangi ang Bible study ni Pastora Eglin Lord God og ilang mga Bible study ngadto sa panimalay ni Sis Rosie Villa Espin og Sis Leonesa og sa Ariola family o Father, ikaw ang Ginoo, magpanalangin, mag-bless kanila, maghatag kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas Lord God, hiusahon nimo sila Lord, i-bless nimo sila Lord God. Lord, among giampo da kanimo Lord God ang nasod nga Pilipinas Lord God, especially Lord ang this coming election Lord God nga nagsugod na Lord og kainit ang sitwasyon Lord God diri sa Pilipinas Lord God, amo ning gidala da kanimo Lord nga ang mulingkod Lord God usa ka presidente nga kahimutan da kanimo Lord God, ang vice president, mga cabinet members Lord God ug labaw sa tanan Lord ang mga senators Lord nga moy mupanday og balaod, tabangi mi Lord, tagaay mi wisdom Lord God nga ang katulord nga kahimutan nimo Lord God moy mulingkod Lord God. Lord, amo gyampo da kanimo among current nga presidente Rodrigo Duterte o Father, uban sa iyang vice president, sa iyang mga constituents Lord God, even sa among mayor Lord God, Mayor Rama Lord God, og sa among mga barangay officials, barangay captain, ikaw manglihok sa ilang kinabuhi Lord God, tagaani mo sila wisdom Lord God, mahadlok sila Lord sa pagbuhat og dautan Lord God, kay ikaw Dios buhi, nakakita sa ilang kinabuhi o Father, tabangi ang among panggoberno Lord, nga matarong sila, magmaayo sila Lord God, ug madasig sila Lord sa pagbuhat og maayo. Among giampo da kanimo ang mga government official nga wala pa nakaila da kanimo, among gideklara Lord God sa imong pangalan Jesus, they will know you as Lord, they will come to know you, they will personally encounter you as Lord and Savior. Ikaw ang Ginoo, maglihok silang kinabuhi o Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo God ang si Kuan Lord, si John D. Sarbida nga mobalik siya sa pagpangalagad Lord God, ikaw ang Ginoo, maghikap sa iyang kinabuhi Lord, makabalik siya sa pagpangalagad, makabalik siya sa imong presensya o Father. Lord, amo sang ginampo da kanimo ang Sarbida family o ang mga pagumangkon nga mobalik Lord God sa pagpangalagad Lord God, Bible study sa Tarcom Lord God, Lunes hangtod sa Miyerkules Lord God, nga ikaw Lord mag-sustain Lord God sa pastor nga na-assign ani Pastor Alvin o Pastor Junel Lord God, Pastora Eglin o Father, tabangi sila Lord, i-bless sila Pastor Miliboy o mga pastor Lord God nga Pastor Erwin o Father, ikaw ang Ginoo, mag-bless kanila, mag-sustain kanila, imo silang hiusahon Lord, uban sa kalipay, ikaw Ginoo, mag-bless sa ilang kinabuhi o Father, hiusahon nimo sila Lord God, uban sa pagpaubos, uban sa imong kaayo Lord God, ikaw mag-bless, ikaw mag-sustain kanila o Father. Among giampo da kanimo ang youth sa Tarco, manglihok ka silang kinabuhi, mag-bless ka kanunay kanila Lord, maghatag kag kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas. Lord, among giampo da kanimo Father ang Orel family padayon nga kadasig sa pagpangalagad Lord God, ug Lord among giampo da kanimo si Pastor J Boy inig ka Christmas party nila Lord God sa mga taxi driver Lord God, gamita siya Lord God, isip imong baba Lord nga musangyaw nga to sa mga katawhan o Father, tagay siya wisdom Lord God sa angay niyang ilitok, angay niyang isangyaw anang adlaw Lord God, tagay siya kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas Lord God, ug walay buhat sa kaaway nga makasakmit Lord God sa mga pulong Lord nga imong itanom Lord God, ani nga mga taxi driver Lord God, kay imo silang dadon sa simbahan Lord God, makahinulsol sila, makadayeg sila, makasimba sila da kanimo Lord. Among giampo da kanimo ang Johnson family Lord God, nga tagani mo sila kusog, kalipay Lord God, hupayon nimo ilang mga problema Lord God, magmalig-on sila Lord God sa ilahang pagpangalagad da kanimo Lord God, magkahiusa sila Lord, mabless sila Lord God, makasimba sila Lord, makadayeg sila da kanimo, imo silang dadon diri sa simbahan Lord God, uban ang ilang mga kadaugan
karon Lord God, imong hikapon ang ilang kasing-kasing ilang hunahuna Lord, nga magkahiusa sila diya kanimo Father. Lord, ang magyampo da kanimo ang Herbito family Lord God, nga maghari ka sa matag usa sa ilang kinabuhi Lord God, sa ilang mga kaanakan Lord God, makasimba sila balik, makaduol sila diya kanimo uban sa kalipay, uban sa kadasig, imuha silang hiusahon Lord, imo silang i-bless Lord God. Lord, among giampo da kanimo si Jose Lord God, nga kanang among gipray da kanimo Lord, nga kanang maokay ra gid siya sa iyang boarding house, unya proteksyonan nimo siya Lord God, imong ihatag ang iyahang pangandoy sa iyang kinabuhi Lord, nga makapasar siya sa nursing Lord, nga kurso Lord God, dada siya balik sa simbahan, dada siya balik sa pagpangalagad, ikaw ang Ginoo, magatag og kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas kaniya Lord God. Among giampo da kanimo ang family Butay and Sarvida Lord God, padayon sa pagpangalagad, mayong panglawas, dugang kadasig Lord God, ikaw ang Ginoo, magpanalangin kanila, magkahiusa sila sa pagpangalagad, pagsimba da kanimo Lord God, ug labaw sa tanan kalipay da kanimo Lord. Lord, among giampo da kanimo ang si Josefino Paran Lord God, nga muubos ang iyang BP. Salamat Lord sa kanang kaayuhan Lord, instant nga kaayuhan nga imong ipadangat sa iyang kinabuhi karon Lord God. Among gideklara da kanimo nga mamaayo siya Lord, espiritu sa high blood imong kuhaon, tabangan nimo Lord God, nga mo normal iyang dugo o Father. Lord, amo sang giampo da kanimo Lord God ang matag Kristohanon Lord God, nga dili mabahin ang pagtuo Lord God about ani nga vaccine Lord, magkahiusa mi Lord, labaw sa tanan aduna mi mga respeto Lord God kung unsay stand sa matag usa Lord God ani nga vaccine o Father. Lord, amo sang giampo da kanimo Lord God ang mga Kristohanon nga nagtuo Lord God, nga 666 ang vaccine Lord God, ikaw Ginoo magpasabot sa ilang kinabuhi Lord God, mohatag kanila wisdom Lord og kaalam Lord, nga dili sirado ilang panghunahuna, maabli ilang panghunahuna ani nga vaccine o Father. Lord, amo sang giampo da kanimo Lord God si Rose Datuonyo Lord God, complete healing sa iyang kinabuhi, iyahang pag-umangkon Lord God, nga si Arlene Joy Paginato Lord God, nga sa iyang gibatid sa panglawas, mamaayo siya Lord, ikaw ang Ginoo, mag-bless, mag-sustain sa iyang kinabuhi o Father. Among giampo da kanimo Lord God ang Sabanal family Lord God, kusog kadasig Lord God sa ilahang Bible study, malipayon sila nga mudayig, musimba da kanimo labaw sa tanan, makadungog sa imong pulong Lord God, gamita sila Lord sa imong kahimayaan o Father. Lord, amo sang giampo da kanimo Lord God ang among Christmas party karong December 19 Lord God, ikaw ang Ginoo, mangulo sa among kinabuhi Lord God, sa among pagsaulog ani Lord, tagaimig kalipay, tagaimig kadasig Lord God, labaw sa tanan ikaw ang matuboy, ikaw ang mag-glorify, ikaw ang ma-honor Lord God ani nga adlaw Lord God, December 19 Lord God, amo ning gi-offer ang tanan diya kanimo sa among preparation, sa mga gift, sa mga pagkaon Lord God, ikaw ang Ginoo, mahimaya Lord, dili na mo kalimtan nga kaning adlaw Lord God, dili ni tungod, dili ni party lang Lord God, kundi Lord, amo ning panahon Lord God, nga makapasalamat mi diya kanimo Lord God sa imong kaayo Lord, kay imong gihatag ang imong bugtong anak nga si Jesus Lord God, diri sa among kinabuhi Lord, among giampo da kanimo ang kasal sa kanya Balsumo family Lord God, silang Junel o silang kuan Lord God, Archie Lord, nasayod ka unsay mga kinahanglanon nila karon, unsay mga buluhaton pa nila Lord God, nga angay Lord God, labi na gid Lord sa ilang papers, sa ilang documents, ikaw ang Ginoo, mapahanay niini Lord, nga December 16 makasal sila, mahiusa sila. Salamat kayo sa ilang kinabuhi Lord God, nga nag-desire sila Lord, nga mahiusa sila da kanimo, magpagamit sila sa music team of Father. Ikaw ang Ginoo, magpanalangin kay Junel o kang Archie o Father, nga kanunay silang magampo, kanunay silang magdayeg, magsimba da kanimo. Ikaw Ginoo, mag-provide sa tanan, gikan sa pagkaon, sa suoton, decoration sa simbahan, o sa mo perform sa ceremony o Father, mahimo kining meaningful Lord God, kay ikaw man good Lord, faithful sa ilang kinabuhi o Father, makita namo ang imong lihok aning adlaw o Father. Lord, among giampo da kanimo ang South Hills Lord God, kusog kadasig kapiskay sa panglawas silang Pastor Crisel, Pastor Joel o Lord God, Cabarubias family o Cabarubias compound Lord God, ang pamilya nilang Fidel, pamilya nilang Bernard, sila tanan Lord God, na nagsimba na diha kanimo o Father, lig-uno nimo sila, i-bless nimo sila, tagaan nimo kalinaw Lord God ang matag usa ka pamilya nila Lord God, labaw sa tanan Lord, kadasig lahutay Lord God sa pagpangalagad, pagsimba da kanimo, among giampo da kanimo ang tanang tawo sa South Hills Lord God, mahiusa sila Lord, adunay pagpaubos, adunay kalipay, labaw sa tanan Lord God, adunay kahadlok diha kanimo Lord, ug labaw sa tanan adunay pagtahod
kanimo, O Father. Lord, among giampo da kanimo ang Sintina family. Ikaw Ginoo ang mag-ayo, maghatag og kanang payong panglawas kanunay kanila. Kusog, kabastog, kadasig, kapiskay sa panglawas, Lord God. Labaw sa tanan, makatubo sila diha, makagrow sila diha kanimo, Lord God. Daghang salamat, Lord. Among kang gidayeg, among kang gisimba, Lord God. Takos ka namo nga alagaran, takos ka namo nga simbahon nga Dios, Lord God. Ug wala kami mahimo, Lord, kung wala ka sa among kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, sa among mga prayer request. Kabalo mi, Lord God, nga na ikaw naminaw og nakasinati mi, Lord, sa imuhang pagtubag sa among mga pag-ampo, O Father. Takos ka nga daygon og simbahon, Lord God, og dugog gaghimaya diha lamang kanimo, Lord. Wala may mahimo, Lord God, kung wala ka sa mong kinabuhi, O Father. Daghang salamat, Lord. Imong namati ka sa mga pag-ampo og imong kanunay, Lord God, nga tawgon, Lord God, diha sa imo pagpangalagad og diha sa imong presensya, O Father. Lord, ikaw ang Ginoo, magpahanay sa tanan, Lord God, nga among naampo karon, nga among among nahatag diha kanimo, Lord God, og kabaw mi, Lord, nga naa kay daghang mga buhaton, Lord God, sa umaabot nga mga adlaw, Lord God. Lord, amo ning ang kunon, amo kang gidayeg, amo kang gipasalamatan, ikaw among gituboy karon nga kagabion, Lord God. Kini among giampo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus, ang tanang katawhan sa Ginoo mingog. Amen. Amen. Bye-bye. May gabi. Salamat sa inyong pagtanaw sa tuwang live streaming. See you sunod nga Wednesday alang sa tuwang prayer meeting. So, ayaw mo kalimot og butang daan sa inyong prayer request aron atong dala sa mga pagampo. So, daghang salamat o maayong gabi. God bless ninyong tanan. See you next time. Si Kuan, Brad Jose, Misibina Paran. Maayong gabi ni Madya Pastor. Bro. So, bye-bye. See you next time.